Ug bag-o na ko sugdan ang ato ang gagmayng kalingawan. Shout out deko kay Grace Monica Alcansare og kay Wigs Vlog TV. Shout out sa inyuhang duha og padayon sa ato ang pagsuporta. Thank you. Og sugdan din nato ang ato ang gagmayng kalingawan. Muna intro, pasok. Tipo na din nato karon mga kakirigs. O karon ang atong buhaton kay magbungbong tatong payag. Kay katong gahapon o kabidyo kay ulan o puno na pod ang memory. Full memory na day akong cellphone. So ay karon kay haling na pud ko para magluto ko og sudan. So guys, aday ta karon diri sa bukid. Nas ka kung nasa bukid ka magpuyo guys. Yung ako kung ganhi diri kay magpanday magbuhat og payag katong bahay kubo. Botag bahay kubo kay para may natin matulugan. Kay lisod kay kung diri ka matulog sa pugon sama ni katol-katol mga atol na ko na ninagburot-burot di pa ako dagnok magdaghang mga mananap na manggagmay gani mamaak diri ang sakit kay mamaak mo nang pabuhat og payag dito sa pikas pero sa wala pa man na human dili sa ta magsilong-silong aning pugon balag katol balag dag mamaak anto sa ta kay wala pa man human ang ato ang bahay kubo pero kung mahuman gali ning bahay kubo dili ko matulog tulog ko diri mga 3 days or 1 night lang kay isulayan ako kung unsa ka kung diri kong gabi unsa ba ang environment diri kong gabi Og pag human ako kaon, nagpahuway ko kadiyot og dindiretso ko dire para makita ninyo og ipakita din ako ninyo kung unsa nay dagway aning ato ang bahay kubo project. Dire ang pasulod og mao ni ang iyahang sala. Tapos dire ang side ang lababo, kusina og ang abuhan. Og dire sa dapit sa abuhan mao ni ang hagdan. Hagdan padulong langit. Ay, joke lang. Hagdan padulong second floor. Dire ang second floor. Second floor bali kwarto na siya dito. Og mo ni ang kwarto. Tanawan ninyo, taas ang kwarto, di ba? Pagsaka nimo diri sa kwarto, makita nimo ang kusina sa baba, ang hugasan ng plato og ang abuhan. Og diri sa pikas makita nimo ang sala. Pagsulod sa tao makita nimo siya dayon kung kinsa mosulod o kinsa ang nagtikaw-tikaw diha sa kusina. Ging-ana nako pag-program sa bahay kubo para simple lang makita nimo sa taas kung unsay ginabuhat diri sa baba. Og diri magbuak na pug sugod og kawayan para sa ato ang bungbong. Kung nakabalo mo guys, mga kakirig, kung nakabalo mo unsa ang tugtog og ang sayaw. Mo nang ginatawag imuhang tugtog, imuhang sayaw. Pasabot, ako atan ng lihok. Ako'y magkuhag kawayan, ako'y magkuhag kahoy, ako'y magbuak sa kawayan, ako'y napoy magsilsil sa kawayan, ako'y maglansang, og halos ako at tanan. Wala ko'y helper. Namanggalit ko'y helper, pero ako tong pagumangkon, tabi lang sa helper. Ana, para dili ko laayon, para dili ko mingawon. Og kung nakabalo mong kakirig, grabe kalisod jud kayo magbuhat og balay. Masking kubo lang siya pertidyong lisura kay langan planado jud ang tanan. Dili jud pwede basta-basta na lang na plano lang. Kailangan planado jud tanan kung magpabuhat ka og balay. Kay lisod jud kaayo kay imuha tanan. Og kailangan taas kag pasensya og daghang kag tubig sa utok kay para dili matengga ang imuhang planong balay. Kay magpasalig lang kag pabuhat og balay
Sunugan na lang daan imong kwarta og himo ang foundation ipahid-pahid sa imong naong kay klaro pa jud kaayo og napakay makita ang uling sa imong nawong. Pero wala ko nag-ingon tanan ha. Naalay iilan jud na murag lisod jud kaayo murag masaligan. Kay 48 years ninimong tinigom ang imuhang kwarta og ang imuhang pangandoy na nindot kay kagbalay pero murag hantod na lang jud siguro sa pangandoy ang tanan. Kay pagtanom mo sa imong balay, kalagot. Uy, paano ba yan? Hanggang dito na lang ang ating video. My part 4 pa to ha. Please like, share, and follow para sa ating munting kasiyahan. Pero tuloy naman, ako nga pala si Don Kiring. See you for the next video.